Hello, Aliana. Yes. Kamusta man ka? Ate Rama. Ag ikaw, ma. Ha? Ag ikaw, ma. I-quarantine ko. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Ako na po din si Alex. Karon day guys, pang 7 days na kada karon January 29. So nakaingan jud ko guys nga karon ko makagawas. Nja, di pa day ko makagawas. Mao na nga hang excitement na kaya makagawas na ko. Hindi pa di ay dismayado ko pero okay ra pod kay lisod po dug magtuman ta nga mamay lang giingon day nga di pa kuno pwede mo gawas. So guys, mo koy mahimo maghuwat na laman jud ko ano sa jud ko nila pagawasan. Unsa grabe ang kahimtang dari guys. Radyo kayo na may magini tubig. Kaysa ay magtawag ko. Hindi man makadengog ag kuan. Ag prepare. Andiya. Kaysa ay naray butang dana. Wapo ko kay bawag nagtawag ba. Basta isahay. Naray butang narang tanaw na ibutang. Nga pagkaon. Andiya. Basta kinsay hatag guys. Ano lamang kanon. Nga nagihatod. Hasan ng itakluban. Pamahaw, ganiharan ni gihatod. Sa kanila gihang kuan, utok ha. Ulay pagkaon, di pa kumakaon dadyon. Marag wala dyan gana makaon. Pero, ang pugsan, nga gihatod, egg ug spam. Diyan guys. Namahaw ta. Brands na pud niyang pagkaon. Dismayado, abi jud ko makalaya na ko karon. Di pa man di ay. Apa guys, ako ano ko. Diyan gabi din ako katug. Diyan ang gibuhat naman ko'y nagdama ko ka ng tambal bitaw nga papakalma, tranquilizer kay bawo nga dito gabi nga nagpanic attack man ko, hindi man na makontrol. So mga to niinom ko, mga alas 3 na dyan ko, hadjeng giwat-huwat og kay di dyan ko basa-basa mo inom guys og pampakalma kay mahadlik ko basig. Kanang inagkaugma ang hadlik ka basig din ako kamata. Kaya kanang mainim ko din ng liksutan kay makatugmang ko. Hindi mahaddak lagi ko kay daghang mapumaingan nga inam ko no pang pakatug basi ko no na posibilidad nga hindi na makamata. So mga to ang giantos, naghigda ko mga alas 9 pas gabi nagipatay ang silpo, nagpatay na ko ganang suga, ngit-ngit na. Di adyo ko makatug. Nabda lagi ko alas 3, mga to nga nagpasiga ko suga, ang gikuha tong tambal nga pang pakatug. Nakatug ko, nakamata ko mga alas 7, 4, 5, 6, 7, 4 hours ko lang tug. Lain lagi ang paminas ng lawas guys, bakay sagad sa pag-abot na dari, 1 week na karon. Wa ko nakapagbawas, constipated ko. Hanggang paminas ang tiyan init. Bawo na yung sana ni. Nanin ko di basta-basta nakarantin ta. Ngani ba kay natay gustong tapos lagi daray na pay kusina. Napay kusina mag-init ko. Diyan. Lalo lagi ko na nila mag-request ay. Ang sayang uy, nadyabuman.
Ang timpla ko Milo guys, agang timpla bugnaw. No choice man. Ang gidaghan kay kuan, kay sugar. Di basta-basta na rin makalihit. Sukat sa pag-abot na dari guys, kas ara jud ko nakakaunugutan yun. Kas ara ko nakahigo po sabaw, sinigang. Karon jud ko les Ginoo jud. Oh my god. Manang giingin guys nga agwan tahon nakaabot na gali ko 7 days karon. Mahaw ta guys, branch. Naanad na dyan niyang routine guys, nga mukhaang ko pamahaw mga alas 11, mga alas 12. Gani hamang good. Hindi ako yung mga katawag, kaya nga ni makarantin ta. Daghang manawag ba? Mag-ilig ng manawag. Diyan isa hipod, nagubal din na matubag kay Nakahistory nyo guys ba? About sa ang COVID kay karon nito na jud ko nga COVID gid di ang gibati kay una kani man ko nga basta di COVID kay wa mo ko hilanat. Gabi ang gitanawag ka ng vlog ni Dr. Willie Makaingon jud ko guys nga ang tama na ho kuan jud Omicron. Kay nga no, before ko gidaan nila sa hospital para ipaswab test, kuan, agahong gibati kuan, malipong ko. Diya kuan, day kuno kanang nay, sintomas day ko ng malipong. Kuan guys, mga wibis, Sabado naman ko nada. Sorry, katulog lang. Nakaingon ko, kulbaan good ko kay mga wibis bernis nga na. Nagdaldal para ba kong doktora. Unsa, nakaingin ko na na, ko'y simptomas dagto. Pinalipong naman ko dagto. Pero wa ko'y sore throat. Unsa, panlasa na okay ra. Isa day ko na pud ka symptoms ng kanang di makatug. Kaya ako di mo ko makatug. Bisag yung sawa nag-relax na nga na di ko katug. Hindi. Magpasalamat day ko sa tanan-tanan nga viewers, mga supporters na hangtod karon. So ako bijay. Nagyapon mo. Hindi. Tanan-tanan yung mga comments ang basahon. Hindi. Salamat ninyo.
Abi di ko makagawas na ko karon, Ginoo ko. So ako'y gana mo kaon guys. Pero harang ipugas. Marag lamay kaon ng tag mga nilaw uyan. Karon guys, napakoy kuan. Slight nga lipong-lipong. Diya, madik lagi pug ko. Naganan ako nga nagbalik na dito sa bahay ni doktora ba. Diya, nangutan ako sa kuan sa anak sa nga mo katong doktora po. Ang gisigurado, pangutan ako ka ng i-swab test pa ba ko utro. Di na dahi ko no. Diya guys, nagbalik na ha. Kadto. Kuhaan ka ng magmas na lamang ko. Permis bay kay di ka na ba ko ng positive. Kapalagi ko kay bawo guys. So ganun sa basta niyo di pa ko pwede. Wa. Sunod na laman ta kay. Naghanap itong nasuko na. Aging nanaraba ko sa viewers na irresponsable ko no ko. Kaya katulad yung ningon ko nga mulayas ko. Nadara magukot sa emosyon, di magupod na sa buhaton, di ba po ko grabe nagadipong bulog ka nga, mulayas di tinuray. Ngayon kong irresponsable. Tawag di pag ang buhaton to. Ang magaling ko magawa sa pultahan di ha. Kaya naganahon ako nga. Kaya ngay magagi-agi. Basit makadamay ko. Basura. Sila yung prutas. Hindi lamang guys, so may prutas naman po ko yung vitamins. Naganahan ako guys ba nga. Nagbalik ko na ako sa ang itrabahoan. Manghipos na ko yung San Sinina, dyan mo hawa na ko kaya ito ko mustay sa isuon. Ang ginahan na marag kuan pud ba kanang hindi na po makatao nga di ko maghuwat o kano sa sila makakuha og ang kapuli. No na nga marag kapoy na ko ba mo balik anang sa kabuan nga ang balikan para magtrabaho ko. Ang ginahan na marag ug nanay gap bitaw marang lahi na. Pero ana naman siguro ang tuson guys. Namo trabaho ko. Depende guys, may bawan ni nagbalik na dito sa manghipos na ba ko sang Sinina ug adto ba ko mo stay sang isuon before ko mularga. Pero dugay-dugay pa mga guys like parang pa si Kanwik pa Miss Marso mo uli. Inuwan ng February 28 ra ko to. Hanggang Milo kay Bugnaw. Bugnaw. Vitamins.
Naglibog jud ko guys kay di ba kuan ko positive sa COVID. Naglibog ko kay wala lagi sila gihatag na para sa sakit sa COVID. Wala sila gihatag na imnon. Bao. Wa masiguro tambal na COVID kay ngano positive ko sa COVID wa may gipahatag dati nga kay bao man ang mga amo nga positive ko wa may lesay giabot nga ang imnon. Puro raman vitamins. Sabot ang COVID way tambal. Hindi, ang ipadadan ko by G6. Apo din na mainam, ganong imnom man ang amo ko ilanat. Dada pa dia. Newsip. Wag yapon ko ni newsip, kaya wala mo ko sipon. Nagiingnan nga kuan. Kuya rong panahon na. Mga nga. Kamu nga po mo nakasuway, makubid mo. Adyo mo pagkumpiyansa. Palingkamot dyan mo di mo sipunon. Kay sipunong galing mo, tapos ipasabtis mo. Quarantine dyan mo. Pero guys, maglanlan kong Milo. Ganina minsan dukog mata. Kaya nakaingon ko, magawas na ko. Kaya, niingon malagi itong nanawag ng nakatapurkos 29. Sa mga to, hangnahan na. Agka itong anak sang amo nga nagdana hospital nga. Kanang pagpaswab na, nag-quarantine man. Nga, ang ginahon na nga, wajim hatod na. Kani kay naraman na sila yung street, kuan man ni Malumanay street, gagang amo kay kuan man. Maamo street. Kuan pwede rin ha, baklayin. Kaso lang, magbaklay ko, daghang kong bit-bitin. Bit-bit ko gang muskit, habol, bag. Kanina ba ang muskit o habol, wala ba ko'y sidlanan kay katong pagsundo na haraman ng bit-bit, huwag sidlanan kay dali na, kaya magsundo na, nagdali na po. Mao ni, nagawas na ho dan eh, wala sa ko makagawas. Bit-bit ko unlan, magbaklay. Magbit-bit ko unlan, mosquito nito, habol. Para mo lagi ni guys, naggawas na ho nga ni, hindi ko yatod sa ilang sakyanan. Di ba po kumawa guys, magbit-bit og habol unlan magbaklay kay. Paan po na mga tao na kaila na, ha? Agahong ko Andares Manila, ahong katwiran sa bana. Kada betang ako'y pakialam, gugawas ko sa una, wapay pandemic. Ako'y pakialam, bisan pag nakatsinilas ko, bisan pag nakaunaray ko. Kaya nahunawa mga tao nga nakaila na. Mapod na, guli na, di ko mauwa ang bit-bit kong muskit. Sabi kawawa na rin, yung ngawat.
Lisod man asa kay bag na ibutang dahan, dako man ang hunlan. Oh guys. Ako na lamang i-smiling ang kahimtang. Nagbuhong na kong sige gihuhilak. Ano na nga. Ato na ang palintamutan. Itong pagalingin na. Dita ka nung na'y mag-guhul. Maningay. Maligo ko ron. Nandiyan ang sinina. Was anywhere lang. Nagligo na ang kusutan. Bilib po ko kay bisag darasad guys. Hanggang sinina. Nakagumaan. Mamara po siya. Ano ang buhat. Kay gamiram ko dang sinina. Was anywhere. Nandiyan guys. Maligo sa ako. A few moments later. Natda na po pagkaon. Ay, natda na po panood to guys. Medyo galing guys, nasurtihan ka na ang sudan ay sabaw. Kay, sige raman ko kuan ma. A few moments later. Hello, Aliana. Yes. Kamusta ka? Ate Rama. Pag ikaw, ma. Ha? Pag ikaw, ma. Ikurantin ko. Mga kanay-kanay, rabak na titis, ma. Kanus Kaniha, ma. I love you. Natito, ma. Muli nas mama, hapit nas mama muli. Maninda na laman tang duha ha. Maninda ta ginamos, ikaw tigtinda ginamos, musugot ka. Sama? Maninda tang duha ginamos, musugot ka. Ma, tawas pa pa rin. Hindi mga dyan ang pangitawan na dyan papari. Ito mas trabaho. Ano naman day? Sama? Ano naman yung pangitay mo papari? Nang istorya ko, ma. Na di makakaistorya kay Thomas ng trabaho, nag-drive man to. Hapit nas mama muli ha. Tabangis mama paninda ha. Magtindas mama ginamos ha. Right. Isa, magpapalit man kakag tablet, day. Niya mo to sa Aliana nga, magpapalit ko sa tablet. Wala mo daw sa akin. Haraman. Magduwa man na si tablet nila suan. Balitan, kaya rong na po si Jay. Kalingawan. Alam ang gamay yan. Right. Si Brian. Brian, pa magkurente. Ano sa pa magkurente mabalik? Si Brian, hindi ka rin. Buwan, matawagan mo si Brian. Brian, si Tom Cruise.